Sister? Okay, ang pangutana nako, the same nga pangutana, kadtong bang ang pangutana niya nga doon na sunrise sa second day. How is it? How come gana pa diha na mention sa ika-4th day? Yung word. So, kung akong sabton ang imong pangutana, sister, nganong ang adlaw naanay hayag sa permirong adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, nga dinhi mas ikaupat nga adlaw gihimo ang adlaw, mao ba na siya nga punto? Oo, pastor. Okay, at least atong makuha kana nga hunahigsoon, ang kaning imong giingon nga ikaupat nga adlaw naa ni sa Genesis kapitulo 1, pero sa di pa nako basahon ang bersikulo 14, nag-ingon dinhi nga adunay kahayag, no, adunay kahaponon, adunay kabuntagon usa ka adlaw. Bersikulo 5 na siya. Nya pag-abot dis bersikulo 8, adunay kahaponon, adunay kabuntagon, adlaw ikaduha. Unya dinhi sa bersikulo nga 13, og dihay kahapon og dihay kabuntagon, adlaw nga ikatpito. Now, dinhi sa ikupat atong tanawon og miingon ang Dios mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii og himua sila nga alang sa ilhanan og alang sa panahon og alang sa mga adlaw og sa mga katuigan. So imoon siyang gitawag na tog ilhanan. Unya pag-abot dinhi igsoon og gibuhat sa Dios ang duha ka mga dagko nga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw og labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabii. So ang imo nakalibgan kay ang gibutang din sa sibuan kay gibuhat man gyud. Unya sa ubang version create. Pero atong pagpasabot ani igsoon, kining word nga gibuhat sa Dios, ang Hebrew nga pinulungan niya na is asa, no? Kung naminaw man ang ubang theologian karon, pwede ninyo makorek o matan-aw ninyo sa Strong Exhaustive Concordance nga ang word nga og gibuhat sa Dios ang duruha ka dagkong kahayag, dili ni siya gitawag nato og perfect nga translation ang word nga gibuhat. Ang daghang magud ang kahulugan sa word nga asa. Usa sa kahulugan is to create, kanang word nga gibuhat. Ang ubang kahulugan is to appoint. Okay? Now, nahitabo nga ang translator ni ining sibuan, dili man tanan nga translator perfect sa ilang translation. Ang iyang gipili is gibuhat. So nahulog siya nga komplekto sa unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw. How come nga unang adlaw wala pa may adlaw? How come nahimo ikaduhang adlaw wala pa may adlaw? How come ikatulong ka adlaw nga wala pa may adlaw? Nya siya ikupat mo po'y pagbuhat. Dili siya exact nga translation ang word nga gibuhat. Kay daghang magkahulugan ang word nga asa. Ang usa sa kahulugan is to create, mo nang gibuhat. Ang usa is to appoint. Aron dili ka mubangga sa ubang kamatuoran sa silingan nga bersikulo, mapugos gyud kag gamit aning word nga appoint. So, ang punto nini mo ni, kanang word o gibuhat sa Dios ang duruha ka dagkong mga kahayag, ang word na is gi-appoint sa Dios ang duha ka dagkong kahayag. Meaning to say, wala pag gi-introduce sa first day, wala gi-introduce, second day, wala gi-introduce, pag ikatulo, wala gi-introduce, pag ikapat, gi-introduce, meaning gi-appoint. Meaning to si diha nandaan ng adlaw o ang bulan, wala lang gi-appoint. Dinhi gi-appoint sa bersikulo 16. Now, kanus sa man gibuhat ang adlaw? Ang adlaw ug ang bulan, una ni siya nabuhat kaysa atong kalibutan.